gusto ka bang makaadto sa langit? Nga wa gyud tawo nga dili gyud gusto. So out of 100% or out of 100 possible mga igsoon nga mag 101% pa gyud nga ganahan gyud mo adtong langit. O niya unsa po yung mga buluhaton sa mga gustong makaadto sa langit? Sulti jud ni mismo sa atong Ginoong Kristo diya sa Marcos kapitulo 16 versikulo 16 nga nag-ingon siya, ang mutuo o magpabautismo maluwas. So unsa nga pamaagi nga makaadto ka sa langit? Of course maluwas ka, di ba? Wa po guroy makaadtog langit nga di sa luwas. So number 1, maluwas gid siya. O niya sa iyang pagkaluwas, of course naa siya buhaton, no? Ug ang iyang buhaton mao ang pagsunod, mao pagtuman sa sugo, no, sa atong Ginoong Hesukristo. Nya unsa man ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo? Nga ang motuo kuno o magpabautismo maluwas. So sa tinuod ay igsoon, aron dayta makabaton sa kaluwasan matud pa ni Kristo, ato siyang tuohan. O niya human sa atong pagtuo ni Kristo, magpabautismo ta